Adunay daghan nga mga taho, mga nag-abot kanako nga balita, nga dunay mga pari, nga dili ninyo kaila, nga dili sakop sa atong diocese, nga magmisahan sa mga lain nga mga balay-balay. No? O nagsulti sila nga miyembro sila sa Old Catholics. Gusto na kong ipaklaro sa inyo, dili sila sakop sa atong Katoliko nga simbahan. Mao nga kung magmisa sila diha sa inyong mga balay, palihog sultihi sila, no? Nga dili maayo ang ilang gibuhat. Ug ayaw mo paghangyo sa misa gikan kanila, kung maghangyo kamo og misa sa patay o bisan unsa, agi kamo sa atong mga opisina.